Patay ang usa ka alias Archie kay matud sa mga pulis misukol kini sa gihimong drug bypass operation sa Purok 4-B Barangay 23-C Boulevard, Davao City alas 5:30 sa hapon kagahapon, Oktubre 19, 2022. Matud ni Police Lieutenant Colonel Ronald Lau, ang Station Commander sa Santa Ana Police Station, nga ang suspect usa ka 22 anyos ug residente sa Purok 12 St. John Barangay 76-A bukana ning syudad ug gikonsidera sa mga otoridad nga top 1 station level high value individual sa illegal nga droga. Nisukol ni siya nasa 45 nga dala. Na since niya nga pulis ang iyang katransaksyon mo to gipusil niya guna. Dugay na gyud siya, dugay na nato siya gikuan sa drugs dala man ni siya tanan gud na pagkahuman sa mong bypass na pauna-out na mo na nade po siya warrant to pare sa theft na po siya mga robbery sa buwan mga station na na kaso. Tapos sa taud-taud na nato ni siya gimonitor na istorya na po ni sa mga barangay diha iyang activity niya. Atol sa operasyon, napalitan sa nagpakarong ingnon nga pusher buyer nga pulis ug usa ka pakete sa gituang shabu ang suspect. Apan dihang nakamatikod nga pulis ang iyang katransaksyon, matud sa mga operatiba, mihulbot kini sa iyang dala nga pistola ug gipabutan ang pulis apan wala maigo ug narisbakan kini sa backup sub nga pulis. Award 5,000 5,000 isa ka katong small size na na elongate dili kaning square size na shabu ang atong napalit o na-recover pud siya sa hospital is napay duha. Sa kinatibukan, mukabat sa 8.84 grams sa gituang shabu ang nakuha gikan kang alias Archie nga mokantidad og 123,760 pesos. Dugang nilaw, gawas sulod na ang suspect sa prisuhan tungod sa reklamong pagpangawat. Surveillance naman ni siya, involved ni siya sa mga robbery, snatching, kitbahay, kuha ni siya round ni siya pag-abot diha sa hay inausab-usab niya ang porma sa iyang motor. So meaning sir, gawas sulod na siya sa prisuhan nato sir? Nasulod na po ni sa una sa prisuhan. Gilimod sa pamilya ni Archie nga nagduhig kini sa illegal nga droga. Yes, wala ko magdahom nga inana yung sitwasyon, wala ko kabalo. Kay trabaho man lang siya, trabaho man lang. Wala gyud na nagkustyabong ako as apo masuko manggani na kung naay magsabu-sabu. Di na siya gusto ana. Gawa sa illegal nga droga, nakuha sab sa posisyon sa suspect ang kwarta nga gigamit sa transaksyon. Nadala pa sa Southern Philippines Medical Center si alias Archie apan gideklarang dead on arrival sa doktor. Nakuha sa soko sa crime scene ang .45 nga pistola nga gigamit sa suspect ug mga basyo sa bala nga gituuhang gikan sa caliber 9mm pistol. Ana-ana sa kustudiya sa DCFU-11 ang mga nakuhang ebidensya alang sa laboratory examination. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.